ato'y marunggay dangkay. Tamang-tama dyan, titinulak damdam. Huwag sa dangkil kinantay. Ay, mga lalatan ako. Ipakadalat na dito'y puunan. Marunggay, dumawat at tibulong mo. Apo. Najay. Ay, dag, bumata man. Dadya man shampoo yung Palmolive. Palmolive. Wala, hindi Palmolive. Awan ti siyang nga Palmolive. Ada, kita may hatan Palmolive. Batay, kulay pa Gabi di kulay green. Wen, ta. Ay naapo. Palmolive ka nga Palmolive. Palmolive. Ato'y buaw. Basaan, Palmolive. Han nga Palmolive dayta. Laklakayan ka nga dimamuti agbasa. Han nga Palmolive dayto. Palmolive lagaro din. Daytoy Palmolive. Ay sos. Laklakayan ka nga dimamuti agbasa. Han nga Palmolive dayto basaam Palmolive. Ay. Palmolive dayta. 100. Palmolive kaya mata. Tansahandaan dito'y matamati panganda si Kak. Apo, antay. Ay, mabali nagdamag antay. Di yun lang nakikita di aso mi antay. Aso? Uy, tatayak pa'y bumanirok antay. Tatayak pa'y nga bumanirok. Uy, adi ngay brown nga aso mi antay ngay. Awam mo. Kita Nakita aja pare. madiwa nakita ajay, maray. Wala, tatay bigat, datalang ni, kwa pa. Datalang man nakita mi lang tatay bigat. Awan na pare baka pinilitan na yun. Wag pinulutan, aji kami nga aso, may kwa, malanding nga talaga aji nga aso, may. Tila maboy-boyfriend na tao, aji aso, di ka mugar no, nagsurusurutan na. Awan may nakita mi pare. Awan nakikita yaw? Ano nga nakikita? Kung kunada kami dyan, nagpastoy. Kaya madikam mo no talaga nga nagpastoy aji nga aso. Aji kami nga aso nga talaga, tila surusurutan na. Talaga nga, naging mas managiti si dainyo, malandi kami nga talaga aji nga aso. Isugarod sa pay aji nga aso may. Adda tilahin na. Dalahin na nga aso aji maring. Agtiltiliw ti munisipyo, baka no inaalada pa mo, kuhain mo ka dyan. Di munisipyaw? Agtil-tiliw datal talaga di munisipyaw? Yung naging masati ko, baka atoy. Baka atoy. Tubusin mo ka. Ano talaga madiwa nakita aji aso may? Awang mo na Kasi napanan na ngayon nga aji nga aso may. Kulay brown aji, adatilahin na aji nga aso. Yung aji kami nga aso may talaga nga Nawanan. nalandi. Baka inalat ti munisipyo, nagtutulong ka. Kumay at tiltiluti mo na siya nga aso. Daportan para itong tubos mo. Payaman mo yan, ipagtubos maray. Sa Karibaw. Sa Karibaw. Why? Alam ni kwartat-tatan ngay na, patubos yung aso. Anyamot kami natang aso. Sige karot ako, apang kumang kitain di aso. Nyamot ako. Nay? Ay! Ay! Ngayon nagkalalaw. Awan! Pag binatinan na eh. Nalilok kayo man ay. Nagipahit ka iimasan mo inala na. Baka nang tumagpurong na talaga, hindi mo makakit. Palalo.